Ni Police Lieutenant Colonel Frederick Deles, Acting Chief of Police sa Tagum City Police Station, nga malampuso ng ilang assessment sa pagsiga sa Giant Holiday Tree o pagsaulog sa syudad sa pista ni Kristohanong Hari. Sigun sa opisyal, peaceful og manageable and peace and order atol sa formal nga pagpasiga sa Giant Holiday Tree sa Tagum City Hall ground bisan pa man sa pagdagsa sa mga tao nga misaksi sa maong tinuig nga aktibidad. Dugang ni Police Lieutenant Colonel Deles, dakong tabang ang presensya sa 72 nga mga police personnel gikan sa naglain-laing elemento sa kapulisan ug dugang personahe gikan sa militar nga gideploy sa palibot sa City Hall aron mamintinar ang kalinaw ug seguridad sa mga katawhan. Diin siya mismo ang nanguna sa police visibility, kampante usab ang katawhan nga luwas sila tungod sa presensya sa otoridad. Aduna lamang matudpay usa ka na report nga nawadaan og cellphone apan walay kumpirmasyon kung taliwala sa bagang hutong sa mga tao nawala o nahulog sa laing dapit. Aktibo usab ang presensya sa kapulisan sa mga dapit diin daghang tao tungod sa mga aktibidad sa pista, sa dakbayan, sama sa peryahan ug mga simbahan. Diin minor incident ang nahitabo sama sa nagmaoy tungod sa lango sa ilimnong makahubog. Mapasalamaton usab ang hepe sa publiko sa pagsunod sa mga restriction aron malikayan ang kaguliyang o kalina magpabilin hantod matapos ang mga aktibidad. Aron muligon ang tuhod, makasukakon bisag magluhod, magturbo may linansir matag dulog. Alang sa nagkayos ang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.